Ang mga tao daghang desire sa kaugalingon. Ang mga tao daghang tinguha, daghang pangandoy, nga ganahan sila nga ma-achieve ang ilang mga goal. Apan ingon sa Bible sa Proverbs 19 verses 20 to 21, listen to counsel and receive instruction, that you may be wise in your latter days. There are many plans in man's heart. Nevertheless, the Lord counsel that will stand. Mao na igsuon nga daghan kita nga gusto nga maabot sa atong kinabuhi. Apan ang gusto ni Lord, nakasentro siya sa atong kinabuhi. Nakasentro sa atong kasing-kasing, nakasentro sa atong hunahuna ang Ginoo igsuon. Tungod kay ingon siya diri, pamati sa akong tambag. Igsuon aron masayod ka sa tambag sa Ginoo sa imong kinabuhi, aron masayod ka kung unsa ang gusto ni Lord sa imong kinabuhi. Ingon siya diri nga paningkamot or paninguha sapagkat kung niini pagmaalamon sa iyang pulong igsuon. Sa kanunay igsuon mobasa kita sa pulong sa Ginoo. Sa kanunay igsuon mobasa kita sa Bible. Tungod ka ang Bible mao kini magtudlo kanato nga maalamon. Dili maalamon nga kalibutanon, kun dili maalamon diha sa Ginoo. Tungod kay kun masayod ka sa tambag sa Ginoo, ang tanan nga desire nimo sa imong kinabuhi, ang tanang pangandoy nimo sa imong kinabuhi, imo gayud kanang buhaton pinaagi sa kabubuton ni Lord. Imong buhaton nga ma-align ka sa kabubuton ni Lord. Tungod kay kitang tanan nasayod sa atong mga binuhatan, kung kanang atong mga binuhatan na align ba diha sa Ginoo or wala. Tungod kay kung wala na ma-align sa Ginoo ang atong mga pangandoy sa kinabuhi, tungod kay kung wala ma-align ang atong kaugalingon diha sa Ginoo, tungod kay kung wala ma-align ang atong goal diha sa Ginoo, igsuon dili gayud ka magmalampuson. Tungod kay nag-ingon ang iyang word diri sa Bible, there are many plans of man's heart, but the counsel of God will stand. Mao kanay giingon ni Lord igsuon diri sa Bible, mao kanay tambag sa Ginoo kanato igsuon, sa matag usa kanato igsuon, mao kanay tambag sa Lord igsuon nga kinahanglan ang atong mga goal, ang atong mga pangandoy, ang atong mga tinguha sa kinabuhi, ang atong mga tinguha sa atong pamilya nga para nato mahimo ta nga successful. Igsuon kinahanglang ma-align kita ni Lord. Kinahanglan nga ang tanan igsuon atong iampo sa Ginoo. Kinahanglan ang tanan igsuon atong ikonsulta ni Lord kung kana nga mga pangandoy, kana nga mga goal na align ba diha sa kabubuton sa Ginoo. Tungod kay kung kana nga mga pangandoy igsuon, kung wala na align sa Ginoo, dili gyud kita mahimo nga successful. Tingali mahimo kita nga magbalipayon. Apan kadyot lang kana nga kalipay igsuon. Apan ang kalipay igsuon nga na-align ka sa Ginoo, nga mahimo kang successful nga na-align sa Ginoo, mahimo ka gayud nga tinuod nga malipayon. Tungod kay naaman si Lord sa imong kasing-kasing, ug naaman si Lord sa imong nahuna. Mao sa tanan nato nga pagabuhaton igsuon, kinahanglan nga mo align gyud kita diha sa Ginoo. Kinahanglan nga mauyon kita sa kabubuton sa Ginoo. Tungod kay kung mahimo kita nga successful diha sa dautan nga paagi, dili gyud kita tinuod nga successful. Tungod kay ingon si Lord, His counsel will stand. Walay laing magbuot igsuon kundi si Lord lang. Si Lord ang magbuot sa atong kinabuhi. Musa ato gayud kanang i-align ang atong kinabuhi diha sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.